Opisyal nang Giablihan ang Bag-ong Integrated Terminal sa Barangay Poblasyon, Makilala, Cotabato, karong adlaw Marso 19, 2025. Human sa pipila ka tuig, aduna nagayod na tukod nga modernong istruktura sa terminal ang munisipalidad. Actually, malipayon ta sa maong pagkabutan sa terminal sa Makilala for 70 years now, for the past 7 years. Karon lang yun na terminal ang lungsod sa Makilala. Although na ay terminal before, pero kanal na sarap pleno dili pichay na structure yun nga nakatub. Operational ang terminal 24/7 para sa mga bus, van, multicab ug tricycle kung asa mamahimong isakay ug gidrop ang mga pasahero. Temporaryong gitugtan na usab ang pipila ka mga vendors nga magbaligya sa ilang mga paninda. Although namin mga adjustments pa kay pag-upo man siya, namin mga ginaayos pa while nag-operate siya, especially katong mga stalls nato dito nga para sa mga tindahan, namin ginaayos po din. Even katong namin ginasimen. So although mga katoy-toy rin ganun mga sakyanan ato mga bus, makalusot-lusot na maisa na lang yun, no? Labi na ka na mga passengers, na sa highway, delikado siya. So dito talaga sa para at least maisa na sila, dili na nakatang pa sa kasada and kasi mag-cause pa sa problema pagkabot sa panahon. 24 million pesos ang gigahin nga pondo sa LGU Makilala para sa pagpatukod sa terminal nga lakip sa infrastructure project sa munisipalidad. Gipasabot sa LGU Makilala nga nagsubay sa standard nga sukod ang pagtukod sa proyekto. Kinihuman nga dunay usa ka bus ang nasangit, sanglit sayop ang giagihan ug giparkingan niini atol sa dry run kaghapon adlaw Marso 18, 2025. So, ang standard nga dimension sa usa ka terminal maong ganod. So, kung mingon ta kung para sa bus, siyempre katong taas yun nga dili masangit ang bus. Nya kahapon katong insidente kung yun nakita nasangit lang to siya kay tungod di man to siya yang isudlan, di man to para sa mga bus. Hinoon sa opisyal nga pahayag ni Makilala Mayor Armando Quibod, gipasalig niini nga wala masayang ang buhis sa mga lungsuranon. Gumikan manageable lamang ang damyos sa building ug ang bus company na ang mopaayo niini. Ana usab ang presensya sa mga pulis, kauban ng mga force multipliers sulod sa terminal kung asa dunay ibutang nga outpost. With approval sa atong mayor, taga-buhatag ang atong mayor o kining ginatawag na tuga outpost mo dito mismo sa sulod sa terminal para at least na bantayan yung labi namin yung mga passengers na magbiyahe, mga domestic o foreign nga mo sulod sa tuwa nga na security measures nga ginahigo. Matawag kausa ka legasiya para sa mga taga Makilala ang bag-ong natukod nga terminal nga ilang gihulat sa dugay na nga panahon. Daiza Libong, Newsline Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.